Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Aron mandam kita sa pagsaulog sa pulong sa Dios uban sa atong mga pagampo alang kang Nanay Siriaca. Maginulsulo na kita sa atong mga sala, mangayo kita pasaylo sa Dios. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyong mga igsoon, kay nagalapas na pagkuyamon, sa una-una sa pulong sa buhat, o sa wala pagbuhat sa angayng buhaton, kay akong sala, akong dakong sala, busa nga muyo ako kang Santa Maria kanang Birhen, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyong mga igsoon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, o pasayloon ang atong mga sala, o danon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos, Ikaw ang naghatag ug nagkuha sa kinabuhi. Ikaw naghatag kanamo og mga minahal. Ikaw usab ang nagkuha kanila. Sila nga among gihandom, lig-una kami diha sa paglao nga ang kinabuhi ug ang kamatayon. Ini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog maglingkod ug ato nga paminaw ug pamalandungan ng mga pagbasa. Ang pagbasa gikuha gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Corinto. Hatagan kita sa Dios og puloy-anan didto sa langit. Mga kaigsuonan, nasayod kita nga ini katun-as na niining atong yutan-ong puloy-anan nga mao ang atong lawas. Hatagan kita sa Dios og puloy-anan didto sa langit. Usa ka puloy-anan nga walay katapusan, ug siya gayud ang nagbuhat. Busa kanunay kitang masaligon kaayo, nasayod kita, nga samtang ania kita niining lawasa, layo kita sa puloy-anan sa Ginoo. Kay nanginabuhi man kita, pinaagi sa pagtuo, ug dili pinaagi sa atong makita. Masaligon kita kaayo ug mapalabihon nato, nga mamiya kita sa atong puloy-anan niining lawasa, ug mamuyo uban sa Ginoo. Apan labaw sa tanan, buot kitang magpahimuot kaniya bisan dinhi sa atong puloy-anan o didto. Kay kinahanglan moatubang kitang tanan kang Kristo aron iyang hukman, aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay kaniya. Sumala sa iyang nabuhat, maayo o dautan,
dinhi sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo mao ang akong magbalantay ug walay nakulang kanako. Ang Ginoo mao'y akong magbalantay ug walay magkulang kanako. Gilig-on ako gitultulan niya sa dalan nga angay kong sukayon tungod ug alang sa iyang ngalan. Ang Ginoo mao'y akong magbalantay wala nay magmakulang kanako. Bisan maglakaw ako sa kangitngit nga walog sa kamatayon, dili ako mahadlok kay nag-uban naman kanako, ipanalikdan mo ako. Ang Ginoo akong magbalantay wala nay magmakulang kanako. Ang imong kaayo ug ugma mag-uban kanako sa tibuok kong kinabuhi ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo akong magbalantay ug wala nay magmakulang kanako. Alihog manindog anak sa pagdaig sa Ebanghelyo. Mga pulong mo, paglinganon ta sa buong pagtuon, o nagangami sa pagtuman sa iyong mahal. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa balay sa akong amahan, dunay daghang mga lawak. Etong panahon na mingon si Jesus, ayaw kamo kaguol. Salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan, dunay daghang mga lawak. O muadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. Og kun atoa na ako didto og makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako og kuhaon ko kamo aron bisag asa ko adto usab kamo. Nahibalo kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong adtuan. Si Tomas mingon kaniya, Ginoo, wala kami may balo kung asa ka paingon. Busa unsaon man namo pagtultol sa dalan. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa mahan, kung dili muagi kanako. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ka, O Kristo. Alihog manglingkod, diha sa tong pagpamalandong, diha sa tong nadungog nga pulong sa Ginoo. Sa unang pagbasa, gipermisan ta nga dunay daghang mga lawak. Apan ang pangutana, kasulod ba ka atan ining lawakan? Siguro kung tawhanon, kalibutanon nga lawak, anytime no. Isang sa orasa makasulod ta sa atong lawak, sa atong balay. Aban ang pangutana sa espirituhanon nga espiritu sa atong kinabuhi, makasulod ba ka ta? Kitang tanan, gitaganan taglawak. Apan adunay mga buluhaton na diin atong sundon para makasulod ta sa lawak nga kitagana kanato. Promise ko sa Ginoo na walay makaadto sa mahan kung dili moagi kanako. Bot pasabot, moagi kita siyang anak, siyang bugtong anak, aron makaadto ta sa mahan.
So diya sa itong pagpamalandong, siguro individual ta sa itong kinabuhi, individual ta na makasulod na ng lawaka. Kaya kung grupo pa, siguro daghan po himuon. For example, kana bitaw adunay mga asosasyon, so magi mga mga palisiya nga ngayon natong sundon. Ang palisiya sa tawhanon apan sundon nato sa grupo nga makasulod ta dito sa gingharian sa langit, mao ang paghinulsol sa itong mga kalagpasan, pagdawat nato ni Kristo o pagsunod siyang kabubuton. Kaningon ta sayon, apan kung ato kang ikinabuhi, unsa ka atong mga reaksyon. Sama ni Tomas, nagingon siya nga wala ako may balo kung asa ka paingon. Usa tubag sa Ginoo, ingon siya, ako ang dalan, ang kamaturan o ang kinabuhi, walay makadto sa man kung dili muagi ka nako. So, kini angay natong pamalandungan sa tong kaugalingon. Kung ambisyon ang andoy man ta nga makasulod na ang gingharian, so daghan pa kayo ang atong himuon dinhi sa kalibutan. O diya sa tong kaugalingon, unta dili unta magpasulabi ang tawhanon na kiniya kun dili espirituhanon na kinabuhi. So hinapunta sa matagabi natong pamalandong sa tong kaugalingon, aduna untay kabaguhan diya sa matag usa kanato. Ug maningkamot ta na makaadto sa lawak, nakitagana ka natong tanan. So alang sa dugang pagpamalandong, paminaw ka kining giandam natong awit. Kay dili ko buo, impyernong dulngan ko. Usa maning kamot ko, langit ang dulngan ko. Kay dito nagulat ang Ginoo, dito sa langit kalipay ngakon ko. Kaigsunan ko, nasigon ko kamo, nakitang tanan, panahon ng magbago. Usahin ang sulat pa, ang kanang kasalanan, ug likayan ka, ang kanang kahilayan. Dito sa langit kalipay ngakon ko, ug manay luhang wagas sa mata mo. Dalon bulawan ang kagalamtan mo, igsoon ko. Sa langit kalipay ngakon ko, ug walay luhang muagas sa mata mo. Dulon bulawan ang kagalamtan mo, igsoon ko. Igsoon ko. Daghang salamat sa
kanta, ini nakapadugang, diya sa pong pagpamalandong. Palihog, malindog. Sa atong katilingbanong pagampo, sa matag pagampo ng atong tubag, pataling hugi ang among pangamuyo. Pataling hugi ang among pangamuyo. Tunhay nga Dios, pukawa ang among espiritu dinhi kanamo. Aron kami makapaminaw kanimo. Dili kami mangayo nga kuhaon ang among mga kasubo. Hinunua na dili kami mahimulag. Dili kami mahimong bungol alang sa kaayo sa imong pulong. Ang hukta namo ang imong pulong. Magampo kita sa Ginoo. Pataling hugi ang among pangamuyo. Ginoong Diyos sa mga buhi, ayawad ang among paglaom. Pakining kamatayon sa among igsuon nga si Nanay Siriaca, dili makasakmit sa among pagsali o magapadayon kami sa pagpangita nga ang among mga pangutana dili mohunong nga sa kanunay ukawa dinhi kanamo ang panghandoy sa kinabuhing dayon. Magampo kita sa Ginoo. Pataling hugi ang among pangamuyo. Diyos na maluluyon, bantay kami batok sa pagtagad sa kaugalingon lamang, sama sa gigugman ni Jesus ang mga iyaha hangtod sa kamatayon. Sa imong usab, amumaha, unta kami sa usag-usag. Iniusab nga kinabuhi, ini among igsuon, dili unta patay, nga maayo sa iyang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Pataling hugi ang among pangamuyo. Diya sa hilong, magampo kita alang sa atong personal na katuyuan. Magampo kita sa Ginoo. Pataling hugi ang among pangamuyo. Ginoo, gamahan namo, gibuntog si mo anak ang kamatayon alang kanamo. Pinagi siyang pagpakamatay o pagkabanhaw. Nangamuyo kami kanimo. Kakining among igsuon nga si Nanay Siriaca, may usa unta uban kanimo dito sa kinabuhing walay katapusan. Ini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunobos. Dinhi atong ipakita ang timaan sa itong panaginig sunay. Miss, kalina, ngayong gabi.
Palihog maglingkod alang sa pagkulikta. Tinindungan ko nasairan ang tanan. Ako bulahan man o Ginoo. Ginabuhi ko uban kanimo Ginoo. Mao'y unang bililong kasamo. Salamat Ginoo, mahigugmaon Ginoo. Ihanag ko pagbalik kanimo. Siguro sa mga announcement no sa akong kausaban, nagistorya mi ni Sisma Marites nga ugma hapon ang atong kasaulugan dinhi 29 hangtod sa 30. So alas 2 man dito sa kuan, humana mo dito, balin po mi diri. So nang nagpasalamat ko no sa labinagis na pamilya na masabtan ang akong sitwasyon pud ba sa akong oras. So kaduha naman siguro ka adlaw lang karong 29 o 30 sa 31 hangtod sa kuan gabi na. So kana lang akong hangyo nga oras. Okay man siguro kay di Marites akong gikuan. Okay naman. So sa pamilya siguro nahangyo pud ko ang tasabtan ang akong oras. So okay naman siguro, sis no? Okay ra po sa inyong masuod. So kana naman alas 2 so pinakatas din siguro alas 3 o alas 4 na. Panto mitri sa makon o ang artist mo sa ugma, artist Merkulis. Duha. So pagka 31 balik sa gabi angkod na sa paglubong. So ang lubongan is buntag patri alas 10. Okay. Sayo na nako ang Bible sa Domingo man ano. Sayo na nako kasaulugan sa simbahan para maka-prepare ko din Domingo man. Siguro mga alas 6 siguro kuha na to sa kasaulugan para kauli pa makapangandam pa po. Sige, usbo na ko no. Salamat kayo sa pamilya. Tadi inaut ko nga ta-aplikan nula yan mong kwanta atong dughan, atong kasing-kasing labi na sa sitwasyon na sa magkasaub-usap na. Okay, so palihog manindog, panayon ta. Magampo kita, may gugmaong amahan, nangamuyo kami kanimo, ihatag sa mong igsuon kang nanay Siriaka, ang imong kinabuhi na walay kamatayon, ug ang imong kalipay na tunhay. Tabangi kami, aron magtinabangay kami sa usag-usa tungod kay Kristo. Ini among gipangayo ang pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ug karon atong itugyan ang atong igsuon sa atong labaw nga magkagagaw.
Tagaan unta kitang mga buhi sa pasaylo sa atong mga sala ug ang tanang nangamatay ihatag unta ang luna sa kahayag ug kalinaw. Ug manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na itong inyo sa pagampo nini ikatulong gabi o paghalag pagampo ng Nanay Siriata atong danon ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.